Hello, sir. Perting, nugaya ni mo, sir. Asa naman kagain ako nagpaabot sa imo ba? Akong oras ba? Imo yung giapura. Kinsa man yang katawag? Diri man sa manggahan? Sige, sir. Sige, mapabot ko ha. Bantay ra ka. Bantay ra ka. Wala pa karon. Kasapan yung tika. Sige, sir. Salamat kay sir. Sige, sir. Salamat kay sir. Bantay ra yun. Hindi. Lugar pa maabot yung udiran. Oy! Kinsa tayo makatawag? Ako ang parcel ba? Dugay kayo maabot. Parcel? Oh. Diri man sa manggahan. Dera kay Paroy makakita. Ba kay medyo. Dako-dako ba ito? Basig. Tudayton ko ba? Di. Safety. Ikaw. Tapos naman ka dire. Maagiran to ako ba? Nakita man ka na ko. Mau ba? Sige, gina. Nya na. Mapaabot po ko kapil. Ha? Ang paabot man ka? Dugay pa to? Si pangutana. Awa, Andre, be. Samok na pugga. Paabot, gugo. Napakil na ka ba? Dugay siya no? Nya po to ba? Ha? Wow, ha? Naman ay kilakaw niya. Magpaabot ka. Lakaw na dito. Kaya kuha ning order. Okay, labot. Sige na. Mayo, bunag na ako. Kay, usubi kay rog scam. Kapit ako na mas mayog. Mas mayog mahawa na ka. Kaya samok ra ka. Iskam si mong mata. Di ni may iskam do. Hindi pa alam na. Kami ang paabot ato. Kaya ako atong order. Abot to ron. Boss, order boss. Muna ang order. Mani boss. Ay, salamat na abot. Kasi tinugayan ni mo, oy. Sumangag ko na, be. Hindi kayo boss, traffic kung kasanahan. Kunti. Salamat. Abot lagi siya. Salamat. Ya. Tanaman mo. Suya mo? Kung mo nalagsan ba? Sorry boss. Sorry na boss. 3,100. Sabi. Dugay kay ka ba? Sorry boss, traffic kasanahan boss. Pila na ko ka rasig paabot dire. Dugay ka ayo ka. Picturean ako boss. Ay, isa. Nga picturean man. Picturean man na kay para dili ka may scam. No? Oo, pasyaran ka boss para nako i-receive dito ba. Sige na ninyo kay para kuloy lang ko. Nabili na akong cellphone boss, sorry manghilam ng cellphone. Sige ba ako ah. Kaya lang yung gamita. Pagdali kinag. Dali ba? Picturean ka boss. Ay, kurawa dia. Ako na order. Ito ba ang parcel sir? Sir. Sige. Smart po kami sir. Right. Okay sir. Nya. Salamat kanya. Ato na ko. Yes sir, ang bayad po rin sir. Ay, tama dahil no? Sir. 3,000. Ha? Ano man? Ay sir, ano brand mo sir? Ichik ni, ichik. Na? Magasig scam ba? Ay, tuod. Sir, wag maabrihan ba sir? Kailangan na bayaran. Sir, basig scam ka ba? Yung bayad siya, dili day mao. Kisa ni, kau ba ni mo? Ay, naku ba ni? Oh, dapat dili ka magapil-apil sir. Dapat yaman ng katubagon kay yaman ng parcel. Pilang bayaran na ni? 3-1. 3-1. Ay, lagi bayad na yung bayad, oy. Sir, pagpuyo sir. Kung mong kakailabotan eh, di man imo ha. Yaman ng parcel. Sige, kung mapatuo ka, may scam yun ka. Basig dili na mao. Ito sir, tama ba sir? May pag-abrihan na to sir. Para sure ba kung unsay sulod kung mao ba akong i-order? Once ganing mabrihan niya sir, kailangan nila bayaran. Dili, oy. Ichik sa gyud, oy. Kay pasig may scam day, no? Gani no nya. Mahal ba kayo na? Mahal man eh. Ay, nag-swap-swap na po sila dirig motor. Sir, para sure ba? Bago na ko bayaran, atong abrihan daan. Di man na pwede. Delivery driver naman eh. Magbuot man ka. Ako nag-order ane kay para i-sure na ko banga dili scam. Kung ikaw nag-order, tanga po ka naman ay mga previews dito ah. Dili, magog taka naman ka. Kung ikaw mag-order ba niya, iskamon ka, ganahan ka. Ano kanina abrihan daan, no? Kung sa bayaran. Bayarin na sir. Ito na, iyong, scam ka. May scam ka, dako ba yung bayaron? Tisa. Kisa man yung kulot. Pila-pila gini. Ay ko tawagan kulot ha. Gusto rin ako wala may scam nga tao, kaya nakasulay ko na sa una. Ikaw, kinsa man ka? Wakoy labot ani diri ah. Pero kaning delivery driver, kasabot ko ani nila kay ulan init giagian ani nila. Kung nakasabot ka na niya, sabta po ni siya. Magbayad siya, unya may scam siya, luoy kayo. Sabta pug ko kay akong kwarta hinaguan. Kami sir, di gini scam sir. Bayad na sir, ay na si paminaw na nila. Dili kay siya mabayad, di siya ay bayad. Sabi. Unsa ninyo yung order? Ha? Gisiya naman ninyo. Day, naka yung mobile na gisiya naman ninyo na. Malamang, i-check ka ni. Ikaw no? Apil-apilon di ka ba? Di biya na imong order. Ay pagbuot. Apil-apil, mangani ka nga dili ikaw delivery. Maluoy po kas delivery oy. Maluoy po ka sa nag-order. Madugay kita ni sir, di niyo muna bayaran. Oh, bayari gid niyo na. Bayaran gid na nimo sir. Kanang sa na?
Anidoro na. Di man ni Doro. Bakal may sulod. Tanawa. Scam lagi na, scam man eh. Sir, di kong bayad na sir, usap mo na sir, di mo ni mao. Hindi mo no. Kung gito yan giingon no nga, ug di inyo dayon no, di inyo abrihan. Nya gabrihan naman yun na, dayon yun yun na, bayarin niyo na. Bayaran niya niya, sir. Kay ako yung makatapalan na kung di niyo bayaran. Adi koy. Di man ako nagabri ana. Aran gabri oh. Ako may bayro ni mo nga dili man akong order mo man na. Ikaw yung bayaran na, sir. Kay mo may nakabutang na pangalan. Pwede ka na muna kasuhan. Kasuwi na. Awang gabrihan. Makabayad ko na ron. Biri mo nga pangalan. Bisura na ako basi ma-scam ka do. Di scam ka. Na-scam ka. Kaya nga sa kontriwa no sa pagbayad ni nga scam rin di mo pong giabrihan. Mao na ron, maglalisay na mo. Di nga bitaw mo giabrihan gyud ninyo. Ako jud sir, di kong bayad na sir kay scam sir. Oh, gaman ka. Mato ko pulis. Kay. Dalo na ko ni. Ha, tama. Ebidensya man eh. Mapriso na mo, mapriso mo, i-report na mo. Dali na, bantayin na silang duha. I-report na to na, ebidensya na ni. Di man eh, duro bakal man eh. Ay, biyahe sila ha. Sige, ba dre. Report ko na. I-report na mo. Kay scam man niyang gibuhat. Bantog de sa mingaw mo maadto. I-report na mo sa pulis. Dira ka. I-report po na ako ni siya. Scam man na lang ibuhat. Order na di dayon nun. Dira ka ha. Isa man ka. I-report ako ni sa pulis kaya order. Di dayon nun scam man nila, scam ni. Sabay ko. Ayaw. Dira ka bantayin ni kay papulis ako ni. Sige. Tayo na ha. Asa man ka? Tara, sabay lang na sa police station. I-report na to na sila. Mga preso, gid mo. Bahala mo. Ito na lang, scam na inabuhat. Sabi niyong buhat.